we can say in the strict sense of the word that God died. Though His suffering and death are incidental to His human nature only. Makaingon kita nga ang Diyos namatay. Pero gihusay sa ikaduhang pamahayag nga ang iyang kasakitan o kamatayon diha ra sa iyag yung kinaiyas pagkatao. Sa tupuwa, madukta, wa maapil pagkamatay ang iyang pagka-Diyos, wa man na madukta iyang lawas. Wa maapil. Kay doon na may ginganlan og qualifying statement of the preceding press. Binisaya pa, doon na ba'y gipahibaw nga kanang kasakit o kamatayon ni Kristo sa iya ra ng tawhanon nga kinaiya. Only. Sa tupawa mapil nga pagka-Diyos. Pero gisigutan nga namatay ang Diyos tungod na sa katarungan nga in dignifying the two dignities, being God and being man. Higher is His being God. Sa pagpaila na to sa dignidad sa duha, iyang pagka-Diyos, iyang pagkatao, dako man iyang pagka-Diyos. Busagi, ingon nga namatay ang Diyos, pero di ay, kang iya naman pagkatao mo namatay. His suffering and death are incidental to His human nature. Naisunod nga pong, usana programanan kayong pulunga, only sa tupawa mapil niya pagka-Diyos. So, marigog makumigsoon, ang tubag niya na, nga suwa pa mukayab si Kristo sa langit, sirado man ng langit. Puro usaway nakasaka. Elias. Pasakay man tos kinog karwahe. Nasa 1:12. Munya pagtungtong ni Elias karwahe, lupat ang karwahe padung sila kay tasan. Ya si Enoch. Genesis 5:24. Si Enoch na ilang nga maaghok nga tao. Gisakgaw siya sa panganod o gidas kay tasan. Wa pa sa tumalangit kay sirado man. Ang simbahan ingon dito sila sa nganlan o the human and natural glory prepared by God for the just. Sabi siya pa doon ay dapit sa kahimtang nga nagsino di Abraham nga katong kalag sa mga matarong pero nasirhan pang langit gida sila ngadto sa sino ni Abraham. O rin ginagatan nila. Pero pagkabli na sa langit, katong magkalag nga na-detain una dito sa bakan ni Abraham, sino ni Abraham, balhin na. So, mga kalagro na to, tuwa na sa langit, katong mga buutan. Muna ito ba? So, nataas-taas na ko, ang mga pagkatan na kay, gipamugat na ko, ang importanteng distinction sa pa siya mo kayab o sa nikayab na. Ngunit, karon atong atong nasan nga welcome niya sinungaling ang rong paila sa sunod ng mga utana. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutana. Niya may sunod nga mga utana atong dawaton o sa atong mga pangutanan, mga questionnaire. Pili, Brother George Ababa. May gabi kanyong tanan nga niya dire karon niya. May gabi isa sa kanang naminaw sa DYHP. Kini ba akong pangutan na naani sa libro nga gitawag og Bible quiz to a street preacher. Akong pangutan na balsok naa sa dire sa street preacher nga libro nga gidid-an ang mga Katoliko pagbasa sa mga Biblia nga Protestante. Karon akong pangutan na ang kanang mayong Biblia sa preface niya o nadungog sa yun ni nako niya Tony Bacalso nga ang nagsuwat ana nagbinisaya na po ka Protestante ug duha ka Katoliko ikaw ug si Atty. Bacalso nya si Atty. Bacalso wala siya kasabot yun sa pagbinisaya ang paghubad sa Biblia sa may mga Biblia mo to ni walk out si Atty. Bacalso. Karo akong pungutan na dili naman gidid-an man diri sa scripture nga ang mga Katoliko dili babasahon sa mga Biblia nga mga kuan sa Protestante. Nga naman nga mao na man gigamit diaron sa atong simbahan sa kanang misa ang kanang maayong balita Biblia nga mga Protestante man ang kuan ana suwat og uban nimo og tinuod man ang Ginoo ni Atty. Bacalso. Mao na ko mga tanan sa pareho palawlog tubag.
Salamat kayo sa itong higala si Brad George Ababa. Nga, doon ay ingan na ito kahimtang karon sa atong katilingban. Nga nga itong mga inila nga mga protestante sa 1611 wapata mga tao. The Protestant had the Bible. They call it King James Version Bible. Kay si Hari Enrique King James ni mandok nga paghubad mo Biblia nga sayon sabton English version. Muna nga namugna ang 1611 nga na to King James Version Bible. Pero ang nakayo atong hubara, nakayo lang, kay kanang 7 ka libro nga ilang gisalikoy karon, diya pa natapik pa. Kanang nga na to Deuterocanon books. Sa Mas Macabeo, Baruch, Wisdom, Sirach, etc. Pero pagabot sa mga 1860s, ilang gikuha kanang unong ka libro. Kay matod pa nila magkapamahal sa Biblia. Kay mapagka naman, kaduhado na sa mga punto, mga isyu diya sa mong unong mo 7 ka libro nga wa na to mao yun eh. Muna nga, 66 na lang ilang libro. Kaya nga to 45 plus 27 ka libro, 72. Ang ila 27 ka libro sa bagong tugon, unya 39 ka libro sa daang tugon. Sa to pa 66. So lahi. Yeah, karong bago ang Commission of the Bible under the flagship of Protestantism, naghimo sila og mayong balita, Biblia, nga nandaang tugon na sa bagong tugon. Ya kada to katuig kay ila man din sa ugon review. So sakos na pili nga revisioner. Dili binagsuhat og Biblia, gi-revision na mo. Bot sabot unsa may mga nasuwat diha nga dili nahatukma sa original book of the Bible. So diyan niya to si Atty. Marcelo Bacalso, na with due respect, no, na wa ko ibawag siya ang katarungan kay kuan masya, lawyer masya. Dagkan masya makasusan ga yatubang lagmit mo hinungdan nga ni give up siya, pero ako dito gyud ako gyud gisundan na sa San Juan 2 sa Binicia nga karaan si ang mahal nga birheng mingon anak wa na sila bino. Ditubag man si Jesus, oy babae, usay labot ko nimo. Wa pa mabot akong panahon. Haros kayo ba? Ha? Ang pong ni Kristo, bukat kayo nga ang tunada, wa mo tahod siyang inahan. Ngayon lang ko niya, oy babae, usay labot ko kanimo. Wa pa mabot akong panahon. Wa tayo labot sa problema. Mao may mo salbar sa problema sa pagong nagasal. Di man kita kay nawad anog bino. Hot na nagbino. Wa pa mabot akong panahon pag milagro. So, sound and very respectful statement. Pero katong ingon, oy, silabot ko ni mo babae. Ha? Wa pa mabot akong panahon. Haros kayo. Pero gibili na to ang po nga woman. Tungod kay kanang woman diha na sa Genesis 3:15. Nga mingon ang Diyos Amahan, kanimo Satanas. Ibutang ko ang away kanimo sa babae. Enmity between you and the woman. Imo mga kaliwat, kig-away sa kaliwat sa babae. Og daas babae ang binhi nga makapukan og mo'y mudugmo sa ulo nimo Satanas. So gibili na kay kanang babaeng isgutan mo si Maria, mo nagigamit ni Jesus, woman, what is with thee and with me? We are only guests of this affair. So ang gi-revision na to, may nang paminahon, dili na muragway pamatasan na Ginoo. Ug uban pa, dili na ko sigutan tanan kay ang ato nini mo lang pagtupag sa pamatana. Muna, revision to, dili to kay naghimumig pagong Biblia. May balita Biblia to. O dili sa natinuod nga kanang mga libro nga basahon sa simbahan, Iglesia Katolika, nga hubad na sa mga protestante. Doon namatay hubad. Namatay Cebuano Bible.
So therefore mo ni gigamit sa Katoliko dili ang hubad sa atong mga higala nga mga Protestante. Mo na atong tubag sa atong amigo si Brad. Oh, duda sa follow-up. Ningon sa diri ang street preacher nga libro, street preacher Bradsok nga libro, ningon po sila nga kinahanglan ang basahon sa mga tao kana yung nagi aprobado gyud sa kadagkuan simbahan, aprobado gyud sa simbahan nga basahon nga Biblia. Ako ang pangutana nimo Bradsok kay naa mo koy Biblia diri nga duway rims nagi approve. Nagi aprobahan gyud ni. Ako ang pangutana nimo anong dili wala naman sa gimita simbahan or kana imong Biblia kung imong giingnon makanaba tay mabasa diha nga gi-approve na nga maharon mo gamiton sa mga tao o diha sa simbahan. Paliog lang kog tubag sa manang butan na Bradsok. Ang gi-approve sa kadagkuan bot sabot mga obispo, mga Visayan bishops kay Cebuano man itong Biblia di man Tagalog, mga superior sa simbahan Katoliko mo nag-approve. Dili kay gi-approve ka ng maing balita Biblia nga hulad o hubad sa Protestante. So I would like to tell my friend nga kinanglan ato ng Korean, wami ko ng simbahan nga ng Biblia hubad sa mahigalan natong Protestante. Mo ni among gi-aprubahan. Dili ang hulad, ang hubad sa Katoliko, Catholic translation from English to Cebuano done by the priest. Oh, kay dungaling makalso maka-affirm kay usas mga kopya nga bag-o sa bagong tugon akong gihatag niya. So mo na doon na tay Catholic version nga mo'y giprubahan, nga mo'y gamiton sa simbahan. Mora, doon na ba ilaing pangutana mga hinigugma akong mga igsoon? Oh, dating. So dahil brother Sok ato na indawaton ya pailalang brad. Ako na si Brad Ablay no. Atong na upatarong ka Domingo Bradsok akong pangutana atong ako na follow up. Daghan man kanato diri Bradsok daghan yung mga patik no. Nya sayod ta sala man ang pagpatik labi na sa pagsuwat sa imong mga lawas nya kargado na sa atong presuhan ang isuwat ang mga pangalan ngalan sa atong Ginoo naong pa sa atong Ginoo no labi na akong papa na asadoy naong ni Mala Birhen nya sala ron Bradsok ngano na diya sa Isaias 44:5 Bradsok nganingon man siya isulat ang ngalan sa Ginoo diha sa inyong bukton. Paliw ko na kugusay ni Bradsok. Isaias 44:5. Isulat ang ngalan sa Ginoo diha sa inyong bukton. Paliw ko kugusay ni Bradsok kay daghan ba yung patik ba yun yung pasusulat. Ato sa ning basahon para di sa di patang matupag. Isaias 44:5 dong. Oh, basahon din nato ang usa ka teksto nga gi-diktar kung unsa gi unod ini no Isaias 44:5. Gamay lang kay may magini nga maghinay ta sa pag-abli para makita nato unsa gi substance. Buti pasabot Isaias 44:5. Edo. Oh, mo ni nasuwat. Ayaw ka mo kahadlo, ni malisang ka mo, wala ba na ako ikapahayag kanimo sa karaan o gipakita kini? O kamo, mao nga akong mga saksi. Doon na ba'y usa ka Diyos gawas ka nako? Oo, walay pato o gakura ang makaila sa usag-usa. Yan na yung 5 do. Ang 44:5, ang usa mo ingon, ako kang Yahweh. Ang usa mo tawag og siyang kugalingon sa ngalan ni Jacob. O ang usa mo sulat siyang kamot kang Yahweh. O magbansagon siyang kugalingon sa ngalan sa Israel. Kanang pagsulak sa kamot, dili na sabton nga patik magkuha kang pluma ba? Pluma na ilang gamiton. O sa ito, bullpen ba? Ang musuat nga itong kamot. Dili kay gipatik. Lain ang pagpatik o pagsulat. So, ang usam mo sulat siyang kamot. Kamot yung gamiton. Sulat.
kang Yahweh ug magpansagon siyang kaugalingon ngalan sa Israel. Tanaw nato ni ang Leviticus kung doon sa gisulti may tungod sa patik. Leviticus 19. Ato basahon sa mga inigong makumigsoon kay may gining maklaro kay ang mga igsoon natong maminaw dili mingon nga gisaguol man na ni Sokwa man sa Biblia. Tanaw nato, ha? Leviticus 19. Unya versikulo 28. Tanaw ha? Ato na basahon 19:28. Dili ninyo pagatubtuban aron mulingin ang mga nasikuhan sa inyong buhok sa ulo ni pagadaoton ninyo. Ang 28. O dili ninyo pagkasamaran ang inyong unod tungod sa kaminatay. Dili ka mo magpatik kaninyo sa bisan unsa nga mga timaan. Ako mo si Yahweh. Patik gigisigutan. Katusuot sa kamot mo sa using diploma. O sa atong panahon using sa fountain pen ba, ball pen ba. Kamot may itong gamiton. Pero ang patik lain yun. Kining Leviticus Kapitulo 19, versikulo 29 o 28, patik yun, dili ka magpatik, diya ka ninyo bisan unsa nga timaan. So mo na, ang patik mo yung dili ka na pagsuwat sa kamot. Dili na patik ang imong isgutan nga nagsuwat sa kamot. Dili na patik, you use your hand in writing. Gigamit na imong kamot pagsuwat. Kini patik yun, dahil man ang patik, naman yung magamiton na nga mumarka pinagi sa mga tinta itom kayo. So mo na ang atong distinction, sala na ang pagpatik. Gidili na sa Ginoo. Kaya na sa 1 Corinto 3:6, balaan ang inyong lawas. Templo sa Espiritu Santo. So balaan ang atong lawas. Templo sa Espiritu Santo. Dili na to hugaw-hugawan pinagigpatik. Ato. Katong igamit niyang Isaiah 44:5, di man to patik. Writing by hand. Dili kay patik. Ang patik diagyo, dili ka magpatik. Okay, sa pailay pangutana. Dahil lain mangutana, Brother Sok, na pasakbatan noon nga doon sa Biblia, atong tawagon si Brother Michael Cabonilas. Brother. Daghang salamat, Brother Ling, ug maayong gabi sa tanan, maayong gabi, Brother Sok. Ang ako pang tanong, Brother Sok, mga ako pasukad sa Salmo 74:4 nga 6 nga gikaligut-gutan sa Dios o kaaway sa Dios ang kining mga namuak sa mga santos o sagradong mga larawan. Sa laing bahin, Brother Sok, kitang mga Katoliko atong giampingan gayud ang atong mga sagradong mga larawan. Pero dili kalikayan nga mabuak kini, masabdan sa mga mananap, nga di kay kalikayan. Ang ako pangutana, Brother Sok, unsaon man nato pag-dispose aning mga sagradong mga larawan nga nangabuak para padung ko pati na, Brother Sok. Salamat kayo, Dong Michael Cabonilas, taga Talisay ni. Sa mga buutang tao sa Talisay. Kaya akong ipibaw nga kining pangutana gibasa sa Isaiah Salmo 54:4-5. Nga may tungod sa gipasabot ni Michael nga doon ay mga holy icons, mga larawan nga balaan. Kay na sa Biblia na may larawan nga balaan. Ningon ang Ginoo ngadto kan Moises, magpahimo ka og sinalsal linilok nga larawan sa kirubin. Ya imo kining himuon pinagi sa ulay, pure gold. Ibutang ni masig kakilid sa tabernacle sa balaang kasabutan. O kini matud pa ni Yahweh datuon usab sa templo sa Jerusalem. Ezekiel 41:18-22. O dito sa templo sa Diyos Jerusalem dunay dakong altar nga dunay larawan sa mga balaan, larawan sa tao, larawan sa kirubin, o larawan pa ganin simbolo ni Kristo. O nagingon ang Ginoo sa Ezekiel 28:18,
respetuhin ni, tahuran ni, kining gipahimo na kong larawan. O bisag kinsa nga maghimo pagpasipala niini nga akong mabuhat nimong larawan, silutan ako. Nasa Ezekiel 28:18. Mura nga, buyon na tas pangutanan ni Michael nga, unsa may dangatan ko ng atong mga images, larawan ni Birhen Maria, larawas mga santos, mga daan na ba? Nga tungod sa panahon, nagyang kagbagyo nga buak na. Nga aron katagan niya po na ito, respeto. Ang tambag, mao nga puston nila ito plastic. Iya sa dapit nga dili kasagarang agianan sa mga tao, ilubong na siya, nga dili ba malakaran. Sa ito pa dili na ito iipon sa waste, para sa kanang sudanan sa mga hugaw ilabay na mga sagbot ba. Dili, gidlain nun gina siya. Isodyo plastic nga, maying klase, sirhan. Niya, dayon, ilubong sa dapit nga dili malakaran sa mga tao. So muna itambag, dili lang sunugon. So muna ang pagpailan nato nga nagya po na atong respeto kay gisulti mas Ginoo nga kanang mga larawan sa mga Diyos Isaias 44:17 mingon ako sa katao, magbuhat ko og akong Dios. O sa gamit niyang kahoy, gisapsap o gipurma nga tao o giyang giyatubang ang mong larawan. Ikaw akong Diyos. Yung Ginoo suko ko niya na. Kay kana wa na ko isugo nga kana mga linilok nga larawan isipon nimo nga Diyos. Basta sa atong iyanlan o Catechism di Catholic Church 2132 nga kung magampo ka atubang sa altar, ayaw ihunong ang imong pagampo tumong lang sa larawan, kundi lahos sa gilarawanan. Sa ito pag gilarawanan mong Diyos nga mo'y atong gisimba, dili kining larawan nga ato lang gihtagan Hinoon o pagtahod, respect kay gisugo mas Ginoo nga tahura na ang mga larawan nga balaan. Nasa 2 Hari 23:17 samtang si Hari Usa gisugo sa Dios nga sunuka tukmuka kanang mga larawan sa mga Diyos. Nagda si Usa o mga sundao, maso, martilyo, dugmok. Pero pag-abot nila syudad, nakakita ng monumento nga dako. O mingon ang mga tao, mahal nga hari, dugmokon ba nila mong monumento sa katao? Ningon ang hari, unsa manang monumento, kinsa manang dunay monumento. Monumento sa tao nga balaan nga taga-Hudiya. Ayaw nagdugmuka. Pero kadtong mga Diyos, dugmuka na. So, makita na ito nga, the king has the distinction, what is holy, what is larawan nga balaan, o larawan nga Diyos, ngay pasunog. So, mo na nga, kinanglan ka mo ta, sa pag-distinguish larawan sa Diyos, o larawan sa mga santos. Sa mabasa na sa 2 Hari 23:5 o 13, ningon ang Ginoo mga larawan ni Baal o sa mga larawan sa mga planeta bituon nga gisimba sa mga tao. Suko ko niya na. O larawan ni Astaroth, babaeng Diyos, Milcom, Simos, suko ko niya na. Dili ako muila kanila nga nagsimba niya na akong dulugtanan. So mo na ang mga Diyos nga dili na to tagag pagtagad. Pero kadtong larawan sa kerubin nga gipahimo sa Ginoo, ipatahod yun. Ngayon ang Ginoo mabot ng panahon nga kining larawan sa kerubin magamit nimo. Kay makigsulti niya ako kanimo, makadungog ka sa kong tingog, pero di ka kibaw hay na. Nasitabo man nga, uy, nagampo ko, nitupag man na Ginoo, nadungog man ako yung tingog, hay man eh. Iyang nakita dito sa Holy Tabernacle. Katong kahon ba? Nga balaang kasabutan. Nga masikakilid na ang larawan sa kerubin, giduol niya. Purti niyang kuganga. Kaya inigsulti sa Diyos, ang tingog sa Diyos muagi sa baba sa kerubin. Muy mulitok. So ningon siya, usan di ka katingalahan. Ipakita sa Ginoo. Mao dito ningon siya, mabut ang panahon nga magigsulti ko kanimo. Madungog nimo kung tingog di ka kakita, pero mapalgan ra nimo kinsa gigamit ako pagpasulti. Larawan sa kerubin. Gigamit sa Ginoo pagsulti. So mo na nga balaan na dili na angay pasipalahan. Dugaling. Daghang salamat Brother Sok niya dai
follow-up question si Brother George sa baba atong tawagon kay nasa sunod si Ezekiel. Subon ko may gabi ngayong tanan nya ako po tana ako ni pasukad sa Salmo 43 ug sa 42 sa duway rin ni nga Biblia nga aprobado gyud nya nya sa may balita Biblia medyo wala di na ni mabasa pero akong ngana ang Salmo mabasa do Salmo 42 3 ug 4 nga 3 ipagdula ang imong kahayag ug ang imong kamatuoran sila muagak ug mudala gayud kanako ngadto sa imong santos nga bukid ug nganha sa imong tabernakulo. Sa 4 sa salinatin in tribu at altaridi musulod nako sa altar sa Ginoo manay intro sa misa nga karaan. Ang pangutana nako badsok kinsa may atong tuhuan ani badsok nga Biblia. Kaya amayong Biblia, dili na ninimo mabasa kining altar. Nya akong nakita sa simbahan karon, wanay altar giilisa na og lamisa. Nya dito ko niluhod og kasal sa runda, wana gyud tabernakulo. Gibutang sa daplin nga kwarto-kwarto wan ako kitag tabernakulo. Asa may tuhuan ato ani balsok kining Biblia nga nay approval ug kanang Biblia nga wa pay klaro nga matubag nako nga gi-approve na sa simbahan. Palihog lang og tubag balsok. Nahuman akong tubag ka ganina nga kung doon mga Bible nga igamit simbahan labi na sa libro tamdanan sa misa approve na sa simbahan kay doon naman tayo Catholic Bible, Catholic version of the Bible. Ayaw pagtuo, ayaw pag-ila nga ang gamit simbahan mo ng Biblia nga hulat sa itong mga higala nga protestante. Dili na mao. We have our own Bible. In fact, the first Bible, translation from the foreign languages, translation sa Aramaic, Hebrew, Greek, ang naghubad nag-translate rather, mo San Hieronimo ngadto sa lingua latina nga mo sa ka international language mo na doon natay Biblia ang Katoliko ug sunod basing madani dungaling nga kopya gyud sa Biblia kanang ingon nimo nga naa sa Salmos 42 nga wa nay altar dito to dumatir bibid ka ng altar so na to simbahan ang magkita na to kanang lamisa ingon ini pero dili na ordinary yung lamisa. Kay tanaw ni mo niya na doon ay lungag nga, tapin-an na, o mayo kayong tapon. Kung sa may suda na, pinulbos nga dugo ni Cristo sa Kalbaryo. Kay ginakitaan man to ni Santa Catalina ang cross ni Cristo. Kay luyo sa lansangan Kalbaryo, lugot man, gipakawat ni Santa Elena, doon ay ito ka cross. Giyon sa inyo pagkaibaw nga do cross ni Cristo kay doon ay nagdagpatay kay lubong o ilang gidapit nga idaitol ang patayng lawas sa to ka cross. 1, 2, suway ni tabo. Pag ikatris, nibangonan man nibangon milagro ba nabuhi ang patay. Ngayon si Santa Catalina morning cross ni Cristo. Pagdaan niya sa Vaticano, gisulti niya sa Santo Papa, this cross is of Christ. Iyan ni Cristo. Ningon ang Santo Papa sa iyang panahon. Dilikar mo panahon. Ato ning dugmukon. Aron mada sa tanang simbahan sa kalibutan kung doon ay Katoliko nga doon ay bagong simbahan doon ay altar ilubong ni sa altar tapos pagpaibaw nga this is a holy table, this is not ordinary table, this is the altar na so dito makaingon nga wahi altar si man yung tabernacle kanang tabernacle matubang ka na ay medyo ang forma na iyo niya doon ay kuros niya usually ang color gold di ko na pintala na gold o silver ang suda na mo ng Eucharistia mo nga na natog Holy Tabernacle kay naa ang lawas ni Kristo pan nga gikonsagrahan so doon na tayo tabernacle so ang pare mingon nga ato ning dili na to isintro dili na stuo aron nga matao nga mga put nya misa ang pare naa sila'y veneration or adoration of the Holy Tabernacle, the Eucharist. Dili na sa sentro. Kasagaran sa sentro gyapon.
Muna itong tubag sa pangutana. Naagya po yung altar, naagya po yung tabernacle. Kan tabernacle, kahon ka na, nga nais gisuod, nga lawas ni Kristo, nga kuhaon na pare, panahon doon ay sikol, doon ay tawag, nga doon ay mukumpisal, doon ay mukalawat, daanan niya anytime. Kay, gideposito man ang holy tabernacle, butanganan sa lawas ni Kristo, nga humana konsegrahe, nga mo'y gamiton sa pare pagpagkalawat sa mga masakiton, sa panahon si Misa. Yes. Nalasaramat, Brother Sok, sa imong patinaw. Yan, sila and Brother Sok, nga gustong mauta na, si Brother Ezekiel. So, Brother, imo na siyang microphone. May gabi, Brad Sok, o sa tanan nagsunod ng maong programa. Suma sa gitudlo sa atong simbahan, Brad Sok, nga usara ang Dios. O kining usa ka Dios doon ay tulo ka persona. Amahan, Anak, o Espiritu Santo. E diha magod sa Mateo 12:32 nagingon, kung makasala ka batok sa Anak, kini mapasaylo pa. Apan kung makasala ka batok sa Espiritu Santo, dili na ni mapasaylo, karon og bisan kanusa. Unya sa pinadayag 21:27, walay bisan gamay kayong hugaw makasuod sa gingharian sa langit. Ang delikado ano, Brad, kung makasala ka batok sa Espiritu Santo, dili na ra ba ni mapasaylo bisan kanusa. Unya sa pinadayag 21:27, wala may bisan gamay kayong sala nga makasuod sa gingharian sa langit. Ang pangutana, Brad, unsa man ang mga sala nga batok sa Espiritu Santo? Palihog patinaw ra dyan. Ako na itong matag ihatag na tupag, hindi kay Gas Biblia. Nasa Hebrew 6:4, versikulo 4 nga to sa 8. Ngamingon ang Diyos, katong gibasa ni Michael, ani Brad Ezekiel, 12:32 sa San Mateo. Kinsa tong makasala sa amahan, sa Anak mapasaylo pa. Ang makasa batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo. Nining panahon na o sa sunod nga kinabuhi dili mapasaylo. Mao ning mabasa sa San Mateo 12:32. Sala batok sa Espiritu Santo nga dili mapasaylo. Pwede nga kuryoso ta, maikagon ta, masusihon ta, unsa man ang sala batok sa Espiritu Santo para malikayan ta na. Kay diri iba mapasaylo. Makahimo makasata sa amahan si Yahweh, Diyos sa amahan, mahimo makasata ni Yahshua Jesus, mapasaylo pa. Pero sala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo. Para akong basahon kining naa sa Hebrew 6:4 ngadto sa unahan. Mingon ang Diyos, dunay mga tao nga nakadawat o napuno na sa kaibaw sa mga pulong sa Diyos. Niya nakadawat na gani grasya siyang kinabuhi sa pagalagad si Ginoo. Unya nakaambit na gani sa gahom sa mga katuigan nga umaabot. Tulog karon kay na tao ni nga nakadawat na gani sa gahom sa katuigan nga umaabot. Unya kining tawhanang napuno na sa kahibalo. Unya nakadawat na gani sa Espiritu Santo, nakadawat na grasya. Sa katao nga nakahimo na og mga milagro sa gahom sa katuigan nga umabot. Naisunod nga pulo, mo importante. Mituyo kayo pagpakasa. Iyang gilansang si Kristo pag-usap. O kanang tawhana, tungod siyang gihimo nga kadautan, dili na makadumdum, dili na makahimo paghinulsol sa sala. Kay wala may sala nga dili pasayloon sa Ginoo kung makahinulsol ta. Ya, di naman ni makahinulsol. Sa mga pribilehiyo, kadaugan, kayuhan, gagi, sabwag, o gisulob sa Diyos kaniya. Nga siya, adunanay, kahibalo sa mga pulong sa Diyos. Nakadawat na siya sa mga gifts of the Holy Spirit, sa santos nga grasya. Unya nakahimo na gani siya sa mga buhat nga katingalahan, gahom sa katuigan nga umabot. Puno siya sa kahibalo sa mga panalangin
nga wa matagamtam sa mga tao. Unya kadayon, ug mutuyo siya pag-usab pagpakasa, gilansang niya si Jesus pag-usab. Sa iyang pagtuyo pagpakasa, gilansang niya si Jesus pag-usab. O dili siya kahinultol sa paghinulsol nga mauyawi sa kapasayloan sa atong mga sala ang paghinulsol. Di naman katultol, di naman makahimo, di naka pangayong pasaylo, di naka hinulsol. Mao na nga di siya mapasaylo. Grabe. There are times nga mag-accumulate na ang mga panalangin, magkatilaw na tag mga milagro, kayuhan sa mga sakit, mga pulong nga talagsaon gilamdag sa Ginoo, pagpadayag sa kamatuoran. Kunya mutuyo ta pagpagasa, gilansang nato si Jesus pag-usap. Ug dili na ta kahinulsol. Kay wa may sala nga dili pa sa luon sa Ginoo kung makahinulsol ta. Unsa nang paghinulsol? Ang paghinulsol ka na mingon Ginoo, nahigugma ako kanimo Ginoo. Nakasaha ako kanimo Ginoo. Busa akong gibasulan tanan ako mga sa bato kanimo. Ug tungod niya na Ginoo, muhunong ako pagpakasa. Magpag-un ako sa akong kinabuhi. Ginoo, nahigugma ako kanimo, pasaylo ako. That is repentance. Pasaylo just Ginoo. Pero kining tawanan nga milansang pag-usap ni Kristo, kalimot na. Kung saan pag-hinulsol, dili nag-isaw ka hinulsol. Muna dili siya ka dawat sa pasaylo. Ginganlan na ni San Agustin o final impenitence. Unsa nang final hangtod sa kamatayon. Unsa nang impenitence nga di gyud maghinulsol. Hangtod sa pagkamatayon, mosamot hinuon siya kaligut-gut sa Dios. Hangtod mamatay siya nga di gyud maghinulsol. Nganan ni San Agustin og final impenitence. And that final impenitence is called sin against the Holy Spirit. Cannot be forgiven. Muna siya. Muna nga kita magamping ta nga mga gasas Ginoo din nato usik-usikan. Ang mga puong sa Dios nga nadungog nato gikan sa balaang kasulatan. Sama ini gibasa nato ang mga pulong sa Dios. Ampingan ta na, higugmaon ta na. Juan 3:34 ninyo Ginoo, ang akong mga pinalan nga akong gisugo magsulti sa pulong sa Dios. So inumduman nato nga Biblia wa ni suwata nga idayan-dayan lang sa tubalay. We must read and we must share this word with other people who do not know what is the word of God. Mahanaw ang langit ug yuta apan ang akong mga pulong dili mahanaw. Asa na basa? San Mateo 24:35. San Mateo 24:15 ang mubasa mo sabot. Ang akong pulong kaluwasan ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod kung dili magasulti ning tawhana way kabuntagon na lang kaniya alang kaniya. Isaiah 8:20. Mateo 22:29 daghang nangasayop kay lang gisalikway ang gahom sa kasulatan. Wa nila gamita ang gahom sa kasulatan. Kita man ang Katoliko mo sinugdan gyud nga nahatag ang Biblia sa kalibutan. Di man ang Protestante. Muna nga, kinanglan sa atong balay na Biblia. Kaya mabasa na to. Ya, mag-meditate ta, magmalandong ta sa mga iyang mga pulong. Ato ng puyan. Ato ipapit. So muna ang atong ikatubag sa mayang pagutana. Manya, balik tayo ni Brad Aling Bacalso. Dengan salamat Brother Sok. Yan na sa ilain mangutana Brother Sok. Siya si Brother Alexander Echeke. Brother. Salamat, Brad Aling. May gabi, Badsok. Dito ko punto, Badsok. May tungod sa God cannot die. Nagto sa philosophy, unsa may kalainan, Badsok, sa nature of being. Na ba siya kalainan o wala? Ikaduhan ako pangutana, Badsok. Dili ko makasimba karon, Badsok. Sunod Domingo, makasimba ko. Dili ba ko makakalawat, Badsok? O makakalawat ko, Badsok? Moto yang pangutana Brother Sok. Una-una na yung kadua pangutana doon ka. Wa ka kasimba karon Domingo ka. Pero kay gayunan ihatag si Ginoo nimo kasimba ka karon Domingo. Ang pangutana, nakasaa ba ka nitong miyagin Domingo ka kasimba? Kay kung doon na kay gibati sa lawas.
Dunay kay kakulian nga kinahanglan imig yung atimanon, buhaton nimo. Tungod diyan na himo nang babag sawa ka makasimba. Kay nagluya ta. Wata ka sa o sa sunod Domingo magkakalawat ta. Nga naman kagatong atong pagka-absent of that last Sunday. We were not able to go to the church to attend the mass. Wata ka sa kay sakit man ta. Ug doon na ba tayo biyahe nga gikan sa Cebu padung Basmasbate niya abtan tag Domingo nga napaslaw. Pagabot gabi na wala ta kasimba. Wata ka sa pero tuyuan na nato. Kanatay panahon sa pagsimba. Pero wa kita mo simba sa katarungan nga dili mayo kasa tag mortal. Magkasimba gyapon ka sunod Domingo pero di ka kakalawat. Kay sang mortal babag man sa pagkalawat. Kinahanglan ato sa kumpisal, padre kumpisal ko nimo. Kay do nagyigituyuan ako. Wa nako tumana nga akong katugdanan sa pagkamayang Kristiyano Katoliko nga musimba niya tumiyaging Domingo. Kasa ako. Kasa ako nang ginulsulan. O tagi ako sa pasaylo sa akong masala. Wala, balik ko na to nga katong imong kaduhang Domingo nga simba ka. Kung niyaging Domingo dunay kakulian wa kakasa. Yang sunod ang imong pagkutana nga God died literal. Yang imong ipagkutana nature and being. Muna? Nature and being. Now, nature of being. Masya kalain na. Okay. Nature of being. Sa ngayon na to theological parlance, doon ay word nga ontological. Ontological. Kanang ontological, gikan na sa Hebreano, Griego, ens entes. Ang kahulugan na being, pagkamao. Yeah, all beings has its nature. Muna nga, yan na nasa ontological being. When he is what? Nothing is impossible with him. He is spirit, he is everywhere. He is omnipotent, he is all merciful, he is spirit, and he cannot die. His being, ontologically, he is God. Wala siya. Ang gingon nimo, what is the difference of nature and being? There is such a nature around us. Pagtudlo, bisagon siya. Apil na sa nature. Ang nature, sabihin siya, kinaiyahan. Ang panganod, ang mabituon, mga ngayon na ito, mga planets, apil na sa nature. Tanang butang nga buhi o dili buhi. Ang bato, it's the nature of thickness and heavy. Muna iyang nature. Pero, he is different from human being. Kaya nga itong pagka-human being, we have the intellect, we have the spiritual soul. So, unsay kaliinan sa nature of being ay kalimte nga any being is a part of the nature. Ang tanan pagkamao tipik ug bahin sa kinayahan. Kanang nature kinayahan man na. So, what is the being or the nature of God? Sa man ang iyang kahimtang natura kinaiya sa Diyos. Una, wa siya sinugdan ng way katapusan. Way nagbuhat niya. Salmos 90 versikulo 2, O Diyos, ikaw mauna. Wa pang langit o yuta, ikaw mauna. Kay wa kay sinugdanan o wa kay katapusan. Espiritu ka. O kay Espiritu ka. 1 Timoteo 1:17. 1 Timoteo 6:18. Sipong ni sa libro ni Timoteo. Ikaw Diyos, Espiritu ka. Ikaw Diyos, immortal ka. Ikaw Diyos, dili mamatay. Ug doon ay Diyos nga mamatay, dili na Diyos. Kaya ginaiya sa Diyos, no beginning and no end. Bago pa lang gisulti ni Cardinal nga Tagle. Cardinal Tagle, bago lang nga guwa ang iyang short speech. Yung siya, brothers and sisters, we shall know that the Trinity
is an eternal community of the Father, the Son, the Holy Spirit. Pasabot siya, ang Trinidad mo isa ka community, usa ka katilingban, nga way sinugdan, way katapusan. They are three, but only one. Because their nature or the very important parts of being God, dili na to sabton part ka na makita ba? Kanang kinaiya ba? Diyos na sila. Dili kay sila kay tulok sa mga ang Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific Ocean. Dagat na sila pulos. Di ka kingon nga dili na dagat ang Pacific. Pulos na dagat, pero two ka boundaries. So to look a persona, the Father, the Son, the Holy Spirit, but there is only one nature of them, God. If you kill the one, if you could kill the one, the other two. If you kill the Son, you kill the other two. No, you cannot kill God. Iyon si Kristo sa Hunod 8:47. Kamong mga Hudiyo gusto mo mugukod kanako, kay gusto mo mupatay sa akong pagkatao. Huwag mo si Kristo nga gukdon ko nyo kanyong patyon nga akong pagka-Diyos. Ano man, kanyang pagka-Diyos di na mamatay. Kinsa nagsulti ba lang ang sulatan? Litra por litra. Juan 12:34. Agatawhan bingon, among nadungog, pinagi sa balaod, nga ang Kristo dili mamatay. Ang Kristo mo lungtad sa walay katapusan. Di aman si Kristo ato naminaw. Padayon na, kanang kahayag nga na kaninyo, ayaw nagpagna. Sa ito pa admit si Kristo, ang iyang pagka-Kristo, ang iyang pagka-Diyos, dili mamatay. Ang iyang pagkatao mo namatay. Mora, the being God and the being man. The being man, whose nature is body and soul. Separation of body and soul is death. But in God, in the Spirit, you cannot divine. There is no body, physical body of God. Only He became man. Muna si Kristo, Diyos yung taong matuod. Iyang pagka-Diyos, Espiritu, pero iyang pagkatao, makita o mahikap, muna namatay. Muna gisulti si Biblia ka na to. Ikaw o Kristo, dili mamatay. Asa mabasa, San Juan 12:34. Isaias 9:6, ang Diyos Amahan naghatag ka natog sa kapata, muna si Kristo. Nga gagawman ni katungtong siya nga baga, pagangan lang sa Diyos nga gamhanan. O kini, amahan nga walay katapusan. Di man na, words have meaning. Ang mga pulong doon ikahulugan. Wa ka ni katapusan, wa ni kamatayon. Muna nga ang Kristo namatay, diha siyang kinayas pagkatao. Dili sa iyang kinayas pagka-Diyos. Muna nga, kanang God died literal, di sana mabasa sa Biblia. Kay ang mabasa sa Biblia, mahimo man ang dugma. Wa may mabasa nga, the words God died literal are written in the Bible. No! Sila ang nag-advocate na. Yan ang katikism of God died. Sila rin angkon nga kanang mga pulong ang Diyos namatay literal, di na mabasa sa Biblia. O di na tinuod. Literal gani, tinuod yung namatay. Kaya dili naman ang tawag na tug literal o dili tinuod. Di ba? Tinuod niya. Literal yun, kita na ko, hilig sa taon, latakot. O tinuod yun. Muna yung nga nag-literal. Bosa, salamat yung pangutana. Yapta naman tas panahon, salamat kayo. Ya atong tagan nag-recognition, si Dan Kugtas nga atong moderator, wa sa dinhe, kayo sa tay harong karon. Wa tay binayluay, open forum ra itong welcome uban ni Dong Aling Bacalso, kauban na to si Julius Kaputulan niya, si Michael, uban pa na itong mga higala diri, nailan na to kamo nga may pangutana, akong pasalamat tagbo tapuhon, hinaot nga atong hinumduman o salang kapulong katapusan. Is there any way that God tells us certainty about salvation? Doon na ba'y pulong na sulat sa Biblia nga kita doon ay siguro nga dalan sa kaluwasan? 14:24. Excuse me, balik. 24:14. Ang iglesia dalan. Ya sa Efeso 5:23, ningon si Kristo,
Ako mong ulo, ang iglesia mo kong lawas. Ako mong ulo, ang iglesia mo kong lawas. O akong pagaluwason ng akong lawas nga maong iglesia. Di mo naman makaks Kristo. Nasa Isaiah 14:24. Mingon ng Diyos, ang akong mga pulong tinuod, all true, no lie. Dili baka. Ang akong gitinguha, matuman. Muna ningon si Kristo, akong ulo sa iglesia, o garang iglesia nga mao kong lawas, ako nang luwason. O saan naman ka iglesia ang gitukod ni Kristo? Efesio 4:6. Usa ka Dios, usa ka Espiritu Santo, usa ka anak, usa ka iglesia, usa ka bunyag. Ya usa naman ka iglesia. Mo man ang dalan sa kaluwasan nga tinukod ni Kristo anyo 33. Ya kanang mga tinukod rag tao bago lang natukod dili magsugod sa anyo 33. O siguro ta nga dili na maong matuog nga iglesia. Ang matuog nga iglesia mao tong gitukod ni Kristo anyo 33. Ang American Encyclopedia Volume 5 page 29, among so many churches today, only one church, the Catholic Church, whose origin can be traced back to the time of Christ. Binisiya, sa tanang daghang mga iglesia karon usa ra ka iglesia nga imong magkanid ang iyang gigikanan balik panahon ni Kristo. Iglesia Katolika ra. Nga diha panahon ni Kristo kay mo nang gitukod ni Kristo. Mao nang iglesia ang gisara ni Kristo. Akong pagaluwason. Pero yan lang, tapusan. Lucas 23:24, mingon si Kristo, abahan di ko, pasayluan sila, kay wa sila mahibaho silang gibuhat. Katutiling wa gid mahibaho. Mga considerations and mercy of God will be applied. Pero katong nahibaho na, ang iglesia usara, nga gitukod ni Kristo, mauning iyang pagaluwason, Efesios 5:23, mangurog ta. Magunor na dagdaghan. Una ta mo pali, una ta mo ambak sa Katoliko, una ta magpasakop sa laing relihiyon. With due respect, we will pray for them. Mahinigugma kong mga salamat kayo. Salamat sa DYHP, RMN Tataksibo. Salamat ni Atty. Rufil Fernandez Manyong. Atong mga kauban dire sa Plaza Independencia. Greeting na to sa mga nangapil sa ginganlan o somewhat religious conference dito sa Marigondon sa Banjo Beachport. Dito atong mga Catholic faith defenders na kan kayo yang uban walang kaybaw sila kadto sago kay naminaw ko sila mga testimonyo. Balik ta dito aling Bacalso. Daghang salamat balik ta sa studio. Salamat ni Brother